Mayong adlaw kanayong tanan nga nagpaminaw karon ning tulumanon kini ang akong suliran. Labi na kaninyo Dr. ni Obra o Atty. Eileen Batahan. Ingon man sa mga artista nga maghatawag kinabuhi ning akong suwat suliran. Tawgalan ko ninyo sa pangahan nga Harold, hingkod ang Pangidron. Ulit tao, nagtrabaho. Itago na lang akong address. Punto legal kining akong suliran. Kabahin kini sa yuta nga naprenda ni Papa tungod sa pagkasakit ni Mama. Aron ingon sabtan, ingon ini ang mga panghitabo. Oh. Uy, ang akong manghod. Si Dayjessa. Hello, Day. Kuya Harold, si Mama amo gida sa ospital. Ha? Nga naman. Wa pag ko kahibaw kuya, kay bago pa maming naabot diri sa ospital. Na-admit na si Mama, pero murag atake sa high blood kuya. Ginoo ko. Dili ra ko kauli dayon, Day. Ug biki po ko sa kwarta kay wabay sweldo. Sige lang kuya, gipahibaw lang ta ka. Pero kung makahigayon ka, bisan og pamiliti lang, dalikyat og uli diri kuya ha. Oday. Manikamot ko. Manikamot kong magkakita og ikapliti. Si Mama baya taon ha? Ayun niyo pasagdi. Mo ba bay? Mao na bay. Goal kay kung nagunahon na sa kimtang ni Mama. Uy, Kailangan dyan ko magpauli lagi. o sige lang. Di pa mo ko i-extral diri. Para puno sa imong pliti ba? Alam mo kapauli ka. Kadit ha? Oh, kini oh. Ay, Niya. salamat taon kay baya. Mupauli dyan ko karon bay kay. Kabaigo naman akong pliti. Uli alang tika bayan, nagiswildo na to. Ay, sus. Unya na nang... Ay, sana ko na huna. Unya nagmakaluag na ka. Ayaw sa aron kay apiki pa kay ka. Gipit pa kay ka. May kwarta pa man ko. Salamat dyan kay baya. Sige bay. Nanggit ko sa opisina aron magkapauli ko. Dayjessa. Kuya, nara si Mama. Nakatuog pa noon na siya. Kaluwi ni Mama. Uy nga may dextrose o oxygen na. Dako na baya tong atong bill kuya. Asa si Papa? Ako unang gipapauli aron makapahuway. Kay tiguang nasad baya. Uli-un sa siguro na ko sa Papa, day. Aron, magsabot mig asa tag kwarta para bayad din sa ospital. Ingnan niya si Mama ha nga. Dinhin ako kung makamata na siya. Oh, sige kuya. Ug tuod di ay nisgot dito si Papa nga basin ang yuta na lang kuno nato ang iprinta. Oh, ha? Wala tayo laing kapaingnan pa, Harold. Nanabang man sa unta sa mga parente na to, pero dili ta magsalig sa itabang sa mga parente na to. Kaya wa pa ta may bahaw kung pilagyo na ang mahimong bayaran na nato sa ospital ni mama nimo. O, sige pa. Kung mao'y makasulbad din atong problema, sige. Pero, unya pa, kinsa man siya atong prindahan. Nagkasulti mi ni Roger. Kana may tindahan sa merkado ba nga Roger Store. Iya ko nung ingnon ang iyang anak niya nagtrabaho sa Manila. Oh, upad na siguro pa. Pinitando na to. Siya na kunoy mahibaw sa iyang anak. Kaya taga na gani ko niya o partial nga 10,000. Pila mo day prindan ni mo sa atong yuta pa. Nakita na ako sa mga mata ni Papa nga gisakitan ug gisiyangan siya nga naprinda nga mong yuta. Mao ganaad ko sa akong kagalingon nga magdiigom jud ko. Aron malakat ko ang among yuta. Nitabang sa kong tigom ang akong manghod.
ug samtang prindado pa ang among yuta, nisugot ra nga among giprindahan nga kami lang gihapoy mutikad sa among yuta. Ug matag unsay abot sa among yuta, among bahinan ang giprindahan namon niini. Unya, mao na ni bahin nilang ni Roger pa? O Harold, kauno niya na sa iyang tao din nato. Kay amo naman sila nga napahibaw nga humanata og ani sa tinanom tang mani. Kung wa pa lang unta maprinda ang atong yuta. Ato unta gihapon eh. O wa tay bahinan. Sige lang pa. Gamay na nagkuwang pa. Malukat na nato ang atong yuta. Unsa? Nagtigom mi si Dejisa og para lukat na pa. Ha? Dugay na mi nagkasabot na gud. Og magsulti niya mi kun kapaigo na ba kini para lukat anang among tinigom. Salamat itaon kaayo ninyo anak. Kay gialugnan kay ko nining yuta ako maprinda ning marimati. Dili na nato iparimate pa uy. Lukat unta na. Kung kuwang pa nga among tinigom ni Dejisa, pwede ra mo kumulong sa SSS. Salamat itaon kay ninyo mga anak. Nag-uulbaya si mama ninyo nga naprinda ang atong yuta tungod sa pagkasakit niya. Ako'y magisulting mama pa. Nga ato nang lukaton ang atong yuta. Salamat. Internarol nga malukat na di aya nga tungyuta. Mong ayon ang kabalaka ma. Ang imong pagpagkaayo ang ating mana. Lukaton na nato ang atong yuta. Wara ba din niya nga kumbana? Nangumpra sa lungsod alang din sa among tindahan. Kaya nga naman di ayon ta? Di amang gulang ako mga anak kay gusto na nila nga lukaton ang among yuta nga naprinda diha ninyo. Mao ka na ma'am. Kay nagtinabangay maming magkatigom taon aron. Aron nga malukat na mong among yuta. Hala oy. Ang akong anak ba yan ni dawat og prindaan na? Dili batas yo? Naibaw ka ni ana, di ba? Oo, bitaw ma'am. Og sa ako ba tong nasayran niya? Nga dili na kuno na ninyo malukat yuta kay narimati na. Pero may sabot na mo ni Roger nga imong bana ma'am nga lukaton na rin mo kung makakwarta mi. Wa mami magsabot nga marimate. Kamu ba yay nagsabot? Pero ang akong anak may nidawat sa prindagod. So, siya'y magbuot og nahibaw ni ana. Og, dili ba, may kasulatan man mo ni ana, noy. Og may pizza kung kanus marimate. Ha? Way nahinduman si Papa nga may kasulatan silang gihimo nga pwede marimati ang among yuta. Ang ilang sabot kuno nga mitras dili pa namo malukat ang yuta, sila una ang mudawat sa abot sa yuta ug bahinan lang mi isip mao'y nagtikad sa yuta. Ang ako mga pangutana mao kining mosunod. Unang pangutana. Naprenda ang among yuta. Ug yang amo na kining lukaton, dili naman kuno malukat kay narimati na. Pwede ba gud na nga matod pa ni Papa? Wa man sila kasabutan o kasulatan nga gipirmahan nga mao'y pizza sa pagkarimate. Ikaduhang pangutana. Pagkaprenda sa mong yuta, sila ra si Papa o kanang Roger ang nagsabot. Wa sila makita si Papa o sa anak ni Roger nga nidawat og prenda. Kay to amang kuno nis Manila. Balido bagod ang pagkaprenda sa mong yuta nila? Ikatulong pangutana. Kami ra gyapon ang nagtikad sa yuta sa diyang amo na ning naprinda nila. Naghatag min nila sa abot sa yuta. Di ba unta nila mo nahuna? Nga mo nakadto ang ilang ginansya sa pagkaprinda sa silang yuta namo? Kaya mo manggod kuno unta na sabot. Ikaw pat o katapusang pangutana. Wa ka magbutbuhat og kasabutan ang anak ni Roger aron dili na namo malukat ang among yuta. Unsay among buhaton? Aron mabawi o malukat na namo among yuta. Palihog, tabanging tambagi ko. Kini ang akong suluran, Harold.
Maayong adlaw mga sukintig paminaw kini si Attorney Elaine Bathan ug ako today and my voice. Ako ang mohatag ninyog tambag tubag solusyon kalinawan sa inyong mga pangutana, mga problema na may punto legal, personal, mga emotional na itong mga pangutana, mga problema. Pwede yun ninyo ipadala sa suliran_612@yahoo.com or sa ato ang Facebook account nga kini ang akong suliran official writers page. Pwede sad atong ipadala sa 3rd floor Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. Kumusta man mga sukintig paminaw, hinaut unta nga sa matag paminaw ninyo sa ato ang programa everyday na amoy makuhang inspirasyon, kadasig ug makaingon mo nga agoy, dili ra man gyud ako gidanukan ni Lord sa mga problema. Daghan man gyud no? Daghan man gyud ay kaayo og mga unsa ni naay mga giagian sa manako, and yet wa sila nawagtangan og hope ug pag-asa ni dasig og ni padayon, so dapat ako sad upadayon na gyud ko ani ako ang kinabuhi, no? And that is how life should be, guys, no? Dili gyud ta mo mawagtangan og hope, dili gyud pwede nga ato alang ganing pasagdan ato ang kanang life, ato ang self, just because we've lost hope. There is always hope na, no? Ato alang gyud ng paningkamutan, ha? Anyway, ato ang letter sender kinsa man ni atong tan-awon be? Ato ang letter sender today kay si Harold. Si Harold, punto legal maning iyahang pangutana og mga problema, no? 30 years old. Ulitaw, nagtrabaho. Di lang to isulti taga-aso siya. Pero naay naprinda nga yuta iyahang papa kay nasakit man iyahang mama, no? So mo niya mga pangutana. Pagprinda, I think no nga murang wala ay nahinumduman ba ato ang iyahang papa nga naa sila gihimong kasabutan. Ang ilalang sabot nga mintras dili pa nila malukat ang yuta, ang abot sa yuta adto punta nila. Pero wa po nila nasabot no nga katubang mga abot bayad batus utang or di may tutug bayad na lang tus utang pero murag wa man. Pero mula gini, I always tell you guys nga anything labi nagyuta, ibutang itaga mo sa bato, no? So what's papel? Kani murag wa. Way papilis, storya lang, saligay lang, nga namay nibigay. Unang pangutana, naprinda ang among yuta. Ug dihang amo na kining lukaton, di na kuno malukat kay narimate na. Pwede bago di ay na nga matud ni Papa wa man sila kasabutan or kasulatan nga gipirmahan nga may pizza sa pagkarimate. Unsa man mangutana gyud ko kay mula gina, that's why I really said nga mahangyo mi nga kumpletuha ang detalye sa mga sitwasyon sa inyong mga pangutana kay para makibaw mi. Akong gi-check diri wa manggoy takibaw kung naabag yung dokumento nga gipirmahan, no? Or wa lang nakabutang na gipirmahan pero wa lang nakabutang didto ang remate and all. So akong i-assume guys ha nga wa gyud dokumentong gipirmahan, storya og sabot-sabot ra gyud ni. Muna ato ang diha ko mag-premise sa ato ang tubag kay ningon man ka didto nga wa kinumdom, no? Ang wa ka kinumdom kung naabay kasulatan wa kinumdom sa papa nimo. Kana nga walay papilis dili nila marimati. Kay ang kanang dokumento sa paghuwam, pagprinda nga og yuta ang tawag ana real estate mortgage. Unsa man ang real estate mortgage, manghuwam tag kwarta, unya ang nagpahuwam gusto garantiya, no? Unya gusto og garantiya nga in kaso og dili ka makabayad ang kanang yuta, maoy mahimong pangbayad sa imong utang. Only kung di ka makabayad. And ang law gyud nag-ingon nga of real estate mortgage gani kinahanglan gyud na nga need gyud na kinahanglan gyud nga in writing na gyud na klaro nga kasulatan nga kung maabot na ang kani nga period pila ka tuig baron nga mabayran dapat ang utang, wa pa gani, so dili gyud na nimo pwede magamit na nimo nga ang yuta mo na mahimong bayran, no? Okay. Karon ang iyang ikaduhang pangutana,
So, ang iyang pangutana is no na narimate, pwede ba good day na tumidili? Kung wala gi klarong kasabutan, wala. Kaya wa may basis sa pagremate. Pangutana ni ikaduha, pagkaprinda sa among yuta, sila ra ni Papa, ug kanang Roger ang nagsabot, wa sila magkita. Si Papa ug sa anak ni Roger nga ni dawat og prinda, kay tuwa man kuno ni Manila. Balido bagod ang pagkaprinda sa among yuta. Kung way dokumento inyuhang yuta, kay wa may dokumento, no? So, dili siya valid. Ikatulong pangutana, kami ra gihapon ang nagtikad sa yuta dihang naprin lahang ginansya pagkaprinda sa ilang yuta namo. Kay maura manggod ko no unta nay sabot mo lagi ni to be fair, well, to me, dapat ang katong abot sa yuta mo'y interes unya ang principal. Pero again, mo man may kasabutan. So di ta katubag what is really fair or not, no? Or kung makiangayon ba nga ingon ato kay wa may sabot. Pero the fact nga nidawat pud sila sa abot sa yuta, then I think no nga ang need siya nga butang ninyo, iklaro ninyo og butang into writing kung unsa gid ang inyong gisabutan. Lisod kayo na guys, ay walay papel kay kanang maamnisya dayog kalit kung tingbayranay na or usahay kung maapiki maamnisya. Lisod kaayo. No? And then, ikatulong pangutana, kami ra gihapon ang nagtikad sa yuta dihang naprinda kini nila, naghatag mi nila og abot sa yuta. Di ba gud unta nga mo lagi niyang iyang ikaduhang mo na iyang ikatulong pangutana, no? Okay. Unya iyang ikaupat nga pangutana, wala ka magbuhat-buhat og kasabutan ang anak ni Roger aron dili na namo malukat ang among yuta. Unsa may among buhaton kung maghimo-himo kasabutan, prinda, kontrata mana dapat ni pirma pud ang inyuhang papa. So, kana dihang dapita mo dili kay kumutuo ana kay ma-verify man na ninyo kay ang kasabutan course duha ka tawo man na sabot good, no? So kinsa may nagsabot dili pwede nga lain-lain lang, ha? Okay? And ato ang mga huna-huna lang yun guys ba nga sa mga basta dili na ma-enforce. You know, the best thing imuhang tan-awon kung nabalhin na bagyod or narimati kung napa ba sa inyo ang title sa yuta or ang rehistro. Kung inyo pa na, then okay ra mo. Pero di po siguro nga pwede mo limod mo sa inyong utang. Bayritong utang, pero di gyud pwede nga mailaha ang yuta. Kay, number one, kung wa gyud sila ma-produce nga dokumento, dili gyud na nila makuha ang yuta. No? Kay naman ay procedure sa pag-foreclose sa property. So, i-double check sa na please. Unya, maybe you might want to see a lawyer kay para maklaro ang mga dokumento ninyo. Pero kung naapagid sa inyo ang titulo, wa na nila narimati. Kay kung narimati, nabalhin na sa ilaha. So, i-check sa na dito, ha? Mga sukintig paminaw, hinaot unta nga namoy nakutlo na pagtulunan karong adlaw.